morning! Adto mi sa City High. Interview ni Gianna. Nagsakay na mi sa motor. Nasutsugan magsugod. Magpa-ID pa mi Gianna. Sige, magkita-kita na taon niya. Bye! Na-float. O saan siya? Nabuho or panginan lang? Ha? Uslot yun? Pa-enroll sa STEM. STEM? Oh. Enroll? Ay, dili. Interview pa. Face to face. Interview. Oh. Tara. Late na sa room. Customize, sumayin. Naghanap kay Kosaban. Oo. Hindi, pada plain. Kaning tunga galing. O pa mga ni. Ang kanto na gyud dito. Asa man dapit nang? Abi man ako kisay nang namikpik na ako. Uy, wa ko kaila. Abi na kog si Titina sad at Titina. Grabe sa'yo ha kay dahil nila oy. Ang nga lang kay wala biya mi gihatod nga kanang Pa jud ni siya ID. 2 by 2. Pas. on ini ka humana og interview. Ma'am, balik lang ni Ma'am B. Ako lang balik. Kaya naplatan po si Randy. A few moments later. Agoy, mura man siya. Nauli-ulian naman. Nauli-ulian na siya. Uy, murag nakuyawan. Diyo kong naunsa. Uy. Agoy. Abi kong da kong ang nanay. Kuyawan. Ang MCC nga daan. Gigiguba di ay. Yutro. Hindot na kayo. Welcome visitors. Awan na wanay mga nana day. Nana din yung flag ceremony. Mabuhay NSHS. Hindi na po day? Hindi na kayo nga rin day. Biladay ko kasi ko. Duha ka hot cake nay. Duha sad ka juice. Duha ka hot cake. Oy, ilahi lang sila Pinay. Ako po na idaduha. Oo, nya ilahi lang sila Pin. Nya duha sad ka tag 5 ring juice. Nay, pasensya ako rin 500 na. Yap. Makatawa ko din. Kaya tayo, pwede man mabati. Mabati. Doon kayo kabati si ma'am. Magpa-ID mi guys. Balik kami sa zoo. Ay, doon ni nani sa una day. Kani MCC man ni sa una. Stage. Kanang anha mo kuan mag na program man he. Gibalhin dai dito ang stage na sa una kana diha. Adto. Utro. Nakuha na kayo kahoy, uy. Nakuha na kayong kahoy. Kanang. Mandiri magtambay. Kaya dito sa atbang sa guard house. Init, alindangan din rin sa may akasya. Muna yung tambayan sa una dahil. Nakuha na kayong akasya. MM, dana imuhang bayaw. Nek, tanaw po ni Koy.
Support net. Bitaw. Mura lagi ka ng Oh.